Ay, bay, mulit ka, bay. Sulod. Asaman mo? Sir, pwede mo sulod, boss? Na-entrance. Jeez. Lah, mata. Ang importare, bay. Bay, ikaw, bay. Nag-gis dira, bay? Ikaw, bay. Wala pa Wala po yung mo. Bilang itarong. Dua. Kasulod na nun. Bay, safe namin dua. Kay dua namin yun. Bay, ko lang. Hindi mo alam din mo. Ay, prindal na lang ito na yun. Tayo na. Prindal na lang ako. Ayun na. Ay, isa ko lang. Tapos sa may kwarta ko. Sige. Kahulat mo ko. Ano na ni? Ikaw bahala ni. Wabi may dala ni. Karang tiguang nga na. Dali ka na tuon. Siya bitaw isa. Kita daghan ta. Kaya na to. Ikaw ni bahala to. Ikaw ni bahala to. Sige. A few moments later. Nga, okay na? Ay, Col, nakami pangutan ako. Oo, sama na. Tapila nyo, exit call. Ay, may problema ng exit sa amuha. Ay, libre raman na. Libre na tol. Dito na lang ka. Libre na tol. Call, asa yan Andres exit call. Ay, ano yun? Basta mo daan. Basta mo daan. Asa exit call. Kita mo ang dala, no? Kaya ang dala na, subayin lang na ninyo. Di ko mo daan gamay. Tapos, dito mo paulit yung balay. Kaya, huwag niya pa mo makwarta eh. Call, mangulin na lang. Mangulin na namin, Col. Mas mayo. Prindal naman yun. Col, lubot na lang. So, may indot yung view. Balik sa sunod na. Balik. Kapoy naman. Asa may exit ani? Ha? Asa may exit ani? Kaya dito na lang wagi. Oh, naraman dito. Ay, Malapit matay. Col. Tulod ako. Tulod. Aw. Pwede daw ko ba yun? Ay, sabay lang ni Col. Tara na lang. Sabay daw Col. Yun sa lagi. Aw. Wala. Magani ko. Kung kagawas exit. Prindal na ning. Ito dyan sa mga. Ano ka naman? Ha? Ito dyan sa mga. Ay, Boss, ikaw rin. Isa, boss. Wala. May bahala. Paminaw ha. Kita mo yung dalan. Kita lang yung dalan. Kita lang na liko mo na. Dito mo pa ulit yung balay. May bahala na. Ariyo. Kita mo ng dalan, no? Subayan ninyo ng dalan. Liko mo na. Diba? Nya. Dito mo. Dito lang yun na. Straight lang yun na. Nya. Dito pa doon yung balay. Ay. Ito na.